listening clearly, static through the speakers. In a second your heart will be fearless. Take Lahan kay kuha pa. Yapoy kamay dong. Isuri ni dito dong kay dagko kayong balon. Pila man isuri ani pa? Barato ra na dong, tag 170 ang kilo. Sige pa. Hoy, isda mo diha. Barato ra, 170 ang kilo. Labas pa ni sa iyong asawa. Noy, pagpalit sa sudan pa ni uto nato dito, Noy. Mama kay kabuso nang natari uy gibuhat. Unsay gibuhat nimo duro ra makagdulag cellphone dira? Mama kay kabuso natay gibuhat hari. Unya na lang god. Ay, di ka masugo? Banaap kay nimo ma. Abunahan mo ka na ko ron. Mama kay ambi na laman ng kwarta. O ni 100 o palit og sudan. Isda mo dira, isda. Oh, nanay nanuri isda oh. Isda na pod. Isda pamahaw, isda paniudto, isda pasud panihapon. Wa ka balaw isda ma? Tay kunay. Ay, pagkay mili ang nimo, may gani kina isda. Nanhala, maadto naman ko anay. Balik mo. Ba. Noy, isda noy, barato ra. Pila may kilo na isda nimo kol? Barato ra dong, tag 170 ang kilo. Munay barato nimo pagka mahala kayo? Mo ba ingon ni Papa dong? Isdaan nang perti man ang pagkamahala. Abot ani dong, wag ka bulog sa isdaan eh. Nausap ko na maligya nang wa ka bugong sa isda. Isa man, magpalit ka dili. Umupalit ko ng isda, makahilo ko lamang Wan bitaw ni dong. Isda sa bato. Pwede kong palit og balik 100 na kaol kay 100 naman ang gidala. Oh, pwede man dong, pero balik 1/4 ra. Kamahal ko sa 1/4. Di pahangyo na gani ka, magareklamo pa ka. Di kay tungaon ta na 100 gold. Ikaw gabalik ikaw may magabuot. Di naman kong palit. Mahal ko kayo. Dong, asa mo tong imong isda? Mama kay 100 na pigi padala. Tagon 70 magunang kilo sa isdahan to. Ipalit unda ka bisag balig 100 ra. Ikaw na lipat ta to. Samok ko kay kanang Nanganak gani ko para nay masugo. Nya di na nung ka masugo na ko ron. panganlak ang nag-utog dira kaya mo na imong sugoon. Ay, mutubag na jud ka nako, anak kay respeto nako. Mama kay mag-ulpo dayon. Ambi naman na, magbalik ko to. Call. Napaisda Call? Nawala na noo, nahurot na. Patay, ang sumay palit na akong isdaan Sardinas na lang dagay Noy, pagpalit sa tuso. Sa ingon na ka? Mama kay kabalong na ako gibuhat. Kanang lag na nato. Sa digid ka masugo. Pero nga pong. Ba't ka na makita kong tutoy? Kana. Ayun, ay para di. Banahaap kay ni mo. Ayati ka to. Sige. Abunalan mo nung kanako ron. Ayaw na. Abunalan mo nung kanako ron. Ni kanang bunal. Abunalan mo nung kanako ron. Isda na pod. Isda pamahaw, isda panihapo. Ani udto. Yeah. Isda na pod. Isda pamahaw, isda paniudto. Di mo magal. Isda na pod ma. Isda pamahaw, isda paniudto. Dati yun, gagawin. Ay.
nanhala, maadto naman ko. Ay, ulo ka ka? Umugod ay ingon ni Papa Dong. Di ba? Ay, gato. Isa. Usupli ng isda. Usupli isdaan ng pertibo ng pagkamahal. Put ano daw po kabalo. Amot ani dong upo kabulungan ng mahal. Usang isda. Mangutan na sa usang isda. Mut ano daw. Usupli ng niligyan ng di naman kong palit. Mahal ka ayo po na. Ay na. Tong, asa mo to akong isda? To akong isda. Isa. Ayan. Lain naman kayo. Ay, bugling mo ka lang ko. Mama kay 100 pag ipadala. Sige. Kalmara daw. Ipalit raw ta kag bisag tag 100. Ay tag 100. Bisag 100. Bisag balig 100. Balig 100. Ikaw na lang palitan to. Paklaro na. Di paklaro na. Ito sumpay? Samok ka ka nang. Asa. Ikaw na pita to. Samok po ka nang. Napayo na. Mo. Ikaw na lang palitan. Kun lang ka. Panganak na. Isa. Panganak. Muling panganak na gotro. Isa. Ambil na lang na. Sige. So, mauro dito mga katropa, no? So, please subscribe to our YouTube channel, Trupang Bisaya TV, para ma-update mo sa mga bagong videos na among ma-upload. So, see you guys!